Maayong buntag, kumusta? O karon na ato lang kong klarohon nga kini atong ginahimo dili ni vlog. Okay, kanang vlog ga-income na, but this time kini nga tuwa wala income ni atong mga videos. Gihimo lang nato ni tungod kay kamo mga naglantaw karon kung anyo mga kabataan moabot ang panahon nga mao na siya maghimo krusada kay na-inspire sa tuwa. Walay kabutangan nga kalipay ang atong bation niya ng mga tungura. Oga, nata diring dapita karon sa may barangay Tumpagon. Sa ngalan nga barangay Tumpagon man, of course, sa kanunay itong kauban, Sir Jigger Alinggom. Sir, may buntag, kauban na sa ta. Ay, may buntag dia. Sir Jen. So karon wa, sir, no, asa dapit ang atong nahon na dire. Ato na dire. Kini, sige. Dala na daan ni Sir Jigger, no, ang bugas. Yeah. Ayo. Saka. May buntag dia. Ay murag kita man na mo pan, dire lang tigay mi sa kwan. Kini si Sir. Muna. May buntag nimo dia, Sir. Saka mo rin. Okay lang, dire lang tigay mi. Kumusta bang ka, Sir? Kira gyapon. Kumbate gyapon. Sige yung pangalan, Sir? Romeo Armisen. Romeo Armisen. Arbicen? Oh. Armisen? Armisen. Armisen. Okay. Pila edad nimo, Sir? 59 na. 59. Gamay na lang. Gamay lang mo, senior. Dual citizen na. Dual na. Itaw. Sino panginabuhi nimo, Sir? Pangobra. Uma. Pili anak nimo de? Unom. Unom dugay na kaga uma? Dugay na gikay guys pagsugod. Pagsugod. So muna gibuhi nimo sa mga anak. Oh. Pila edad sa mga anak? Kuha na. Ang kamagwangan 30 na. 30 minyo na. Minyo na sad. Ang kamanghoran? Ang kamanghoran 13. 13. Na eskwela pa? Eskwela. Masay grado? Grade 8. Na okay kuan? Anak kay anak nga napahuman gyud mo eskwela? Wala kay tungod sa kapitos mo, agad may kuan. Sa gyud. Ang kuan igo-igo ra man gyud ang among panginabuhi. Gani og di gyud mo igo amo naman lang ganin lugahon kaya para mo igo sa isa ka semana. So muna nga ang pila ka magulangan nimo pila may unsa grado niya? Taman. Grade 8 ra gyapon. Grade 8 lang. So muna yung pinakataas nga naabot sa mga estudyante. Ay sa mga anak nga. Grade 8 lang. Pero at least ano nga kumbate gyapon makakaon gyapon. Mo lagi na ngayon ko nga makakaon na gidagmay. Ang nagmayra. Nagiwa. So at least nga pasalamat sa dami no kay nakani ko diri sa inyo nga lugar tungod pud kang Sir Jigger no. Ikaw ang usas mga napalian. Actually daghan mo no ang tagaan na magbugas diri sa may Tumpagon. Imong asawa unsa trabaho pod? Wala ra nagtinda-tinda tug saging kay para lang nga ipang balon sa mga bata. At least tinabanga gyud. So sa pagkaron humana kag buntag kasi karon uma. Nya pod hapon balik or ugma na po. Ugma na. Ug dili mo baha ang ipunan. Nya balik dito. Distansya di mong umahan dire? Distansya to ara dito sa Tabok. So mumata ka unsa oras? Sayo. Sayo. Nga dapat sayo gyud ka na kay aron dili pa init no? Makabalik ka dire sa inyo unsa oras? Pagbalon naman ko dito. Dito ra ka? Yes ba? Unsa yung mga tanom nimo day? Mais. Mais. Unsa pa? Ay humay. Humay. Unsa ka? Luag ba? Kamay. Dili kaluag kay dili man mapukusan kay mangita pa man og pamugas man nakapepig lubi og panagsa. Ang iba kay kung mauri mo saligan, makano sa mang-ani pas mo. Pas mo gyud. So dapat naagi pang kuan. Gawas nga magulat kas kanu sa maani. Naagi adaw-adaw nga makaon ba? Sige. So, obrahon mangobra sad ni. Kompra ang magkobra? Mangobra. Kobra us mo na. Mangmuso. Kanang magpasuhol ba? Okay manginadlawan. May nadlawan. Nadlawan. Sige. Pero sir, nami gamay dalang bugas Sir Jigger kadalay Donald sir. Ito na ni Sir Jigger ang bugas no. Ikan sa Good Samaritan. Of course ang t-shirt. Ang Zen Kahatol t-shirt sir. Sa mga Good Samaritan. Karon sir no na kay Uldo. Kada dito tanag. Tara na. Kita suman pero kumati na yaw na. Sila kumati na sir. Tuloy na nilulog Kakatu sulugon sa mga mga Good Samaritan nga naglantaw karon nga moy hinungdan nga nakadawat ka ng bugas. Ay, salamat kayo ning bugas nga gihatag. Nga stanin t-shirt nga makalugaw na gid min ini. Sige. Salamat sir. Salamat. Salamat. Kamo pod nga maglantaw karon. Salamat kay diha kaninyo. Lagi napa. Upat di usa pa to. So napatay 5 nga tagaan pa. Diring Napitas, Barangay Tumpagon. Kauban na lamang si Sir Jigger Alinggom. Kini si Zen Kahatol.
Daghang salamat na. Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.